Lap! Lap! Tao eh. Hoy! Ay! Ang ikan! Ikaw kaputan oh, di lagikan. Kapinan man ka na, aprim ni mo sipir. Ulay! Kasi nga po'y sipir. Ako yung lagi patandaan. Ang iro, ning gawas guro na, akong ipaihi kanina. Kayo, Gikan ko sa kuan kinang business kuan na sa mga kuan mamig ko ba markada ba? Sa business? Nami plano nga kuan negosyo lab. sa nga negosyo na pod. Lugod lab, lugod. Wala pa lang na negosyo lugod. May naglugod kay daghan man kayo Oh, ng tibo- kakit-it. Unay, Tibuok Pilipinas lab, kami mo kuan ang naglugod. may naglugod kay wakit kompetensya. Baka na ako bigay igutom ko. Ano ikutasan man ka di mo gikan. Gikan ko sa kuan gani nag-meeting gani mi. Tarungan ni mo meeting ha? Man, Puro ra mga laki mong gamitin. kari ko bigay igutom ko. Puro ba mga laki yung meeting? Bungol ka karon. Gani puro gani laki. Oh, Nagayot puro wala. Gikan kag meeting? O gikan yung meeting. Nga nag-meeting di mo way kaon dito. Ha? Wala ko nangaon dito. Nangako man pero kuwan ko man eh. Kasi kuwang. Gutom man kayo. Kaya mong tiyan ang puro man mura ra man busog japo kay perti man dakuha wa may hiyos-hiyos. Siya. Ay ko dinagka ko no. Sa may sudan diha. Amor ya po ni, miswa. Padato ka sudan. Dato sardinas kag itlog. Aw, lami kay na. Wa nga para sa kuan. Duwi ang kung perti paabot di mo. Duwa kong sayo para magkaon ka pitin gaya gabi ina Ako makakayo. ba? Hungitig ko kay kapoy ko sa meeting. Sana oh. Madato ko pohon, mahalin na tanang lugod sa tibok Pilipinas. Kay 1 million tibok lugod ang amo ang kuan. Bato na siya sa kuan sa kalawakan ba? Sa? Meteor ba, meteor? Meteor. Daot meteor. Tingnan nga opinion eyes. Opinion mouth. Opinion Uy, sana all. Wala sakto hungitig ko na ang banag yun. Alangan, palanggaon yun kay... Alangan, bana ba eh, palanggaon ni bana kay Monitig. Ito ka o kadakadlaon nga mo. Kan? Lagi kuan day. Akong kwarta sa kalibor ha. Hatar ko nimo. Kalibo! Meron ng kwarta. Kalibo, uy, maluya, mataani. So makaoy tagaagad katong kuan. Katong mga binandol, lipay kikakada. Makaigo ni kurente tubig o kani internet. Salamat ka na ko sa kalibor yata. Kalibog ka na ng gamaya, oy. Nga na ni, ay, kailay, oy. May padulay mo ba, Rebe? Mura naman nung katungko noon. Ang nakakala ko. Sami siya, oy. Kung sa kisilo di ay? Kuan, sa susmana ba niya? Ang kwarta ko, mara mo ko na sa kalibor. Mara yata ang kuan ba? Tuo, medyo ko nga, dako-dako kay ihatag ng kurong gabi una. Balo di kong paabot mo, gabi na. Kuan sa kuan Ano kay, labot yun na? pag-ilis ani ka, alimuot kay. Ano lang na kalimang bidyas ako? Malibaho na po ng tiil. Ano lang hinakti ko? Dahil kuan ko. Ikihungit ano be? Bukan mo eh. Kuha din niya ang medyas Hindi niya. na ko na nakuha ko no. Hala, manibaho di mo tiil kay bagong abot ka, dili di mo kuhaon. Angat. Ay, Ano be ka? ayaw ko lang sabok-sabok lang. Ayaw lang ko lang kabuan lang. Tila ni siya karon di mo ni. Oh. Mana? Sangma na. Sa malagod. Sa kalibo ko no yung kwarta. O sa kalibo ra ko no. Sobra pa magkakpidiiya. Ano sa yung obra ni mo? Oh, tanawan ni. Oh. Ha. Saan na ni kwarta niya na inabot niya eh? Ano ka balo eh? Pagpalapa ko na. Sir Panlapa, ang tarong kay Lihan, ingka aning kwartahan eh. Oh, di man yung kwartahan eh. Ingka, sa kalibo ra. Ang ilabot ka kwarta ka. Kami na kwarta na ko eh. Amen. Kamong mga lalaki, no? Di na Ano kayo mo makalikan. Huwag mo kwarta. Huwag mo naman ikilimot sa sawa! Huwag mo naman ikilimot sa sawa! Ita ni mo.